welcome sa Panlasang Pinoy. Joke. So, welcome back sa akong channel mga kalakwatsa. So, right naata karon sa Tuburan Cebu. So, sa atong yutang na tawhan. So, since day off na ko karon. So, resita diri. So, since na naman yun diri akong parents na nagstay. So, right naday mi sa Alegria, Tuburan. So, karon since busy man akong mama, so ako nagluto karon sa atong sudaan man karon. So right, Galawang probinsya lang ta karon, no. So right kana. So welcome sa Panlasang Pinoy day, no. Atong giluto karon is magluto tag nilat ang bukog. Alright, lamig kayo na dito pag sabaw. So stay tuned lang mga kalakwatsa. So possible siguro mosorry ko. So dadon ta mo diri sa palibot sa lugar diri sa Tuburan. Ako ipakita pod ang mga gugmayng nindot nga view diri. Siguro kini nindot naman nga view siguro. Siguro may tama kadto kog Mulobolo kay mao mo ginay main nga tourist spot diri sa Tuburan ang Mulobolo liguanan. So stay tuned lang mga kalakwatsa. So let's go.